Mga kabombo, diri kita karon sa Barangay Sagasa, Esperanza, Sultan Kudarat, sa balay mismo ni Nizar Jane Aguasito, ang saka nurse nga nadamay lang mga kabombo sa usa ka shooting incident dito sa Apparente Street, Barangay City Heights, Jansan, nga gikabsan og kinabuhi mga kabombo. Ug karon gidala na diri ang iyang patayng lawas sa ilahang balay mga kabombo. Ug karon makita ninyo nanay mga bulak, ang iyang tarpaulin nga og justice, hustisya mga kabombo. O karon syempre ang singgit pod sa pamilya kay hustisya ang pangayo sa pamilya mga kabombo. And so far ginaadtuan pod diri sa atong mga otoridad og doon na nay pasalig sa pamilya nga matud pa 70% na ang investigasyon sa atong mga kapulisan. Kay kung mahibaluan mismo si General Nartates, ang PF sa Philippine National Police, nagkuan ng mga kabombo nga pag-iimbestigahan na kini nga kaso. Ug syempre ang panawagan pod sa pamilya karon sa LGU, sa atong kapulisan sa Jansan, sa General Santos City Police Office nga unta mahatagan dayon og aksyon, hustisya ang pagkamatay, ang pagkadamay lang sa ilahang anak. Ug syempre singgit sa partner, pangayo sa partner karon ni Nizar Jane, hustisya mga kabombo, kay doon na pay nabilin or naulila nga anak kining si Nurse Jane Aguasito mga kabombo. So karon mao pa na ang atong nakuha nga update diri mismo sa balay sa biktima na si Nurse Nizar Jane Aguasito diri mismo sa Esperanza, Sultan Kudarat, Bombo Marcabanos. Para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo.